Guys, masong adlaw ninjong tanan guys. Amo nang hinluan day dari dia. Kita mo guys ya. Kay baki lagi what's up? Amo patanawon ron kumagkuha sa ko sidling. Sidling sa kubasa, ukra og hani patong ubang matanam nadto. Kay mangtamnan dari. Hinada na magtanam nadto or ngami utanen. Kuan sa na guys dia sang bahag. Da guys, ag sidling nga hinatag ni nanay dito sa puti, na ukra, na isikwa, na apoy, kubasa. So, tulo na sa kaklase nga sidling. Mo na yung mga itanam darhi. Kung makakaantag utanan nga libre, mahal naman sa utanan, magsilitag pamalit. Hani man? Ha? Pato. Nagilas yung ang Gabriel Butro, kaya naanin ko ano mga puto. Buka. Ha? Hani buto? Hani buto di ay. Nagisahinlo na dari katong gikanan nga kahoy dagi pang kahoy ng Gabriel di ay panapok. Parang naman kagaay ka adto. Dito nang ipangtapok hinluan na. Hinlo na guys, hari-hari ka pugsan og kuan. Nakalipat ko sundang. Hey guys, ang mga pugsan og okra dari da. Kuan kalinya tulo. Nanda na. Lamin sa kay deus tubig. Na aron mabugnawan, lami da nag okra guys da. Dari taman, dari. Ada taman nag okra guys da. Na nagari pa spikas batangan pa na mag-ukra na guys sana karon makatanom ta ni siga nagpuno as lubi pastilan hinuo ko tanom-tanom man dari ukra guys labong wa pa sa masugdi eh kuwang palagi katong pundo wala sang tamnan sa sagutan sang tamnan dari aron makuslan in taon pod no na guys lami dari sa kitambuk likuan na jud in tawag kahoy asa man dapit pa ay mo sang akuanan sawiran ini sakay mo basa ka para magbaki na rin nawa man nawa nagbaki guys ng 18 mo tugi ko ang iliya ang katupod pa iapil po to dugdo ikuan po tusog dud to guys na yung mga binuungan baka to iapil po to sugas tubig kasi pag tubig guys kay daghan pa mo pundo unsa mo sige na dili sa gunsog init di na pa nimo agas buong na pod mindan ni nilukdo sa mga labhunon na to sa pa na kumatihi di ana na ipugas agwan guys ukra pati kubasa hawa ding dai hawa dai no humana ikaw ligo kanina kada buntag ra maligo hawa bi garaon gid ka ju iliya dali nga rin masyat ka das buhoron hinlo na jud pod guys to ang malubi na lamang ada renon may wa pa nangatangtang dari sila mo patay pang ad-ada ni natanggap sa nagsirotso labang to hinatang nga sirotsos gobyerno apila pa na mga binuungan da para mahinlo pa kaya hapang tamnan da nagutanan wala da na ang butangan ugoan ukra dari gasa pang tamnan dari ukra di ano na kanang tangan na dana mga okra mga kuan ambek yan nagkahoy guys tiya kusla na dyan nagkahoy kaya lang nakagaay ka adyo si bagday gaay na ka adyo na lang gaan na mo man katong avocado bitaw guys kini mo ni avocado diri nga nabanggi katong pagbagzo arang nagkaara ba itong bunga murag botilya banggi man may slide lagi kabi sasiligan na rin guys kay galing sangbut maganda po ko na ka rin sangbut kasangbutan okay naskilid may sang lulo may nagpudyo so kami na dali maglimpyo-limpyo ang taon so nitong taon niya badyan na rin wakwak dara pa may baki aja pa doon kahit bunso ka sama ni okra guys dyan na pisikwa narapi ko basa de. Ano hinatag ni nanay dita? Pinakabuok na imo butang pa. Ha? Waka kitag baki. Tak bunso kag baki. Pila ka buok? Pila. Na sigurado. Tulo harong I love you. Saba kang ano ang sigurado mo buhi guys no. Igo ra tabuni adto sa kadulang ma kay aron terus sa gali. Okay. Nalibang ag baki. Oy batasan baki nang ilo ba pod? Wa. Wa day ilog baki guys, napasilan gazud. Wa tuulo. Wa ilo ag baki ki no. Nalibang nang nana. Na insag purmas baki. Nana. Nana. Ah.
sa nang ilo. Wa. Wa ilo. Wa ko na ilog baki pa. Malibang to. Ngehe. Nana ngehe pa. Nana Ingat taday puros baki kay ang malibang umangihi. Ang hapa. Nana. Ana ba? Ja. Ngehe pa. Nana. Nga na porma. Oh, Ginoo ko. Stilan. Yato lagi ko no pormas baki umangihi ug malibang. Kamni hala nila barong hinlo. Nakaka slide ka sunod. Ban ko. Slide lagi ka. Bagi papa ako. Unsa? Papa ako. Bata pa lagi ka, sa nga na masunod-sunod man ka. Ban ka. Uban ka. Arara mangartiha ta. Grabe isang pinaipit pa kuno nakaagid sang ipit. Arara basig daghag buhok. Murag buhok og ikog sa iring. Ito ko mo. Ngano naman imong ila karon daghan naman kag house. Unsa naman yan? Grabe na ligo ka ng buntaga. Ay daghan sobra. Okra na pud. Okra na pud guys. Kaya mo na panitan ng dadtos lain nga kuan. Agar. Nana ma. Ambe. Di pwede di man ni dragon seed. Kuan na. Kaya nga sa dragon seed guys. Para yung sa puro man na tanaw. Ni sa dragon seed di. Nawa. Ayo ka na ha. Ilaw pa na, o pa na luto ah. Di na kanan. Hoy, di na makaan. Okra. Epit. Tapila ka linya pa. Pwede ra mo okra idikit. Grabe jeng artiha Mas orang jeng artiha. Mana okra. Dari pespika sa pili. Okra na guys. So, see. Oh na guys, amaro man tanawon dani manerek na ni. Kaya na natin guna-gunahan ba. Tagduha di ka puno pa. Tagduha ka puno siya guys. Hoy. Sa kamiligid ka din na. Lara ka dali. Ay, kina naman si Pawadaw nga okra. Gabriel kay kabuhian man. Lagi ang mabuhi ag. Tanong ni Zek si mo tanong. Ha? Hani may sida na baki. Lah, so panuot na kay sa kunay baki dan ilaw man kapa. Nay, ni baki dan ang hapa day. Dapat libang pa. Sa pero mas baki umalibang. Nana. Nana. Ingat ay pero mas baki. Uy, Ginoo kung baki ani para libang. Da. Kita day kas baki nga nagpurma mangihi malibang. Libang pa. Ngehe pa. Sus, Ginoo ko tabangan. Libang taan. Libang taan. Napang ngehe. Ato CR malibang. Ngehe. Di ka kamudagan makakita kag baki na tumalibang sa CR. Kita ko dahog to. Nahog. Nahog kag baki. Nana. Nana. Nana dahog. Nana. Piaw. Waan tabang. Wa nang tabang sa baki, wa din mo tabangi. Maap man. Na, imo tangi tabangan kinatikangkang man di ay nahadjang. Ito yung tabang haki. Di ko kay mangihi man na jang maigog atong mata dah, delikado. Adto sa padeug na baki ha. Ngehe na. Man. Mangihi man ang kiki. Mama. Na. Man. Ni, ni ka magtrapo ta dan imong ilok na unsa na na daghan na magardin. Kagardin na naman imong ilok day, grabe. Wala na ay mo ka lihik ka adso. Sus Ginoo ko guys tanawon si pangipit. Stilan gajud to nagikakha na mas manok be. Dali abi abuga be. Buga sa asang buho. Tara nga. Ikaw, hinay. So. Shh. So. Dagan ang manok. Darata dali. Dali. Ito na yung snake na na. Dali yung snake na na. Darata dali yung snake na na sud. Bugnuon sa kas iring. Ano guys, doha na nakalinya. Narido kalinya na. Dadto. First line. Diyos, yung grabing artiha. Sige lang magpamagang. Tara nga nang inipitan. Puro maga. Sus, Ginoo. Di ka magtrapo taron ni kuman. Nagwasyan tayo ng kuman. So! Kalingan pa to dadto pa. Kalingan. Aw.
Nalihos di eh. Dato raman ibutang. Ano itong hakuton ron. Hindi man na magtanong si mga okra. Asa man ni sikwa? Ni sikwa guys. Asa man ni tanong ni mo ng sikwa? Asa ni mo itanong ng sikwa? Diyo? Sikwa guys diyo. Ha? Okra. Magana nag-okra dahil pohon guys. Kaloy ang manurok na manarok na ni. Manghangwat sa ko dari sa kuan guys. Binuungan. Ano dia? Ang panghangwatan kaya mahinlo rin dari. Suglod na ito hinaling. Ha? Sagdan sa? Mapamahon sa zadi ay guys. Si basa-basa pa man. Lainon mahangwatan o basa pa kay bagat. Sama na? Rilo? Pastilan. Rilo-rilo na. Pag hinak kayo madahog ka. Dangag raba dari. Hinay. Kali nga rili. Ikaw, hinay ka. Kapak. Napok lagi yan dyan na ka nagsipa. Dega-dega na. Dito ka ito papa. Nalihas na na. Kita ka. Apa dia has mo kunut. Has na na di man. Wati na. Wati lagi. Hatat na. Ha? Hatat. Unsa? Heket. Pasti heket di ay. Hatat na. Heket day kuno guys, day kuno wati heket. Hatat na. Heket lagi. Hatat na. Lebe. Heket sa lobe. Na. Taas na. May abot tay heket sa lobe na. Tiyaw. Ito ba? Taas na. Kaya daghan nagtanom si papa ukra ug gubasa. Sunod guys, manarak na niya maram patanawon. Kaya na ning pang-ugsukan karon di pang kakaus. Nganom na. Mananap. Katang latuso ng mga mananap na ni mga ka. Apili na na pa. Dari apil po dia. Apili na na. Sote basa. Ito po pikas. Pili. Utan. Kuya! Gaplak ko tapos ang kaungan nila. Pesaring kahoy ninyo gal. Kuya! Pesaring kahoy ninyo la kay baghang pa to ibutang kilid. Dia, kari dia. Dali. Dala guys. Upat kalinya nga kuan, ukrahan. Upat lima. Lima no. Lima. Patra? Dada dapit na, lima. Isa, dua, tulo, upat, lima manggod. 5 kalinya guys dia. 5 kalinya nga ukrahan. Saring. Madun naman ignay mo. Tarok dan pila ka buo. May isugnod. Luan mo guys. Samang kaday. Tabang ka? Tabang kahoy nani. Kau. Kanang kag mayra imo ha. Pero wa na rin mga kasabutan daring atang kamaligan pun. Dami. Sin. Baha mo dari tubig. Tambol na sa lublak guys.
tabon sa lublak guys. Hinay day, kay madawhog ka day. Day, paghinay day, kay madawhog ka. Hinay, may kulo ka ta. Di na pila hakit. Buna. Napila ko. Wala guys, gitabon sa halublak karon ni mga gabok. Wala mga gabok kagatang hinahinad dyan pa kung mga ipang palit. Wala guys. Kuwang pa nagtabon pa. Kuwang pa. Ano pa guys, duhara man rin kasi lugduban na dari guys, yung na mananap. Ano mo layas ng mga mananap dana. Butong ya. Butong rin butong. Hinay. Nazi. Hawa daday, aso kapil-apil daday. Bangim. Ay lagi dito kay ma sabitan na gitumban na nimo ukram papa. Sibi ka dana. Aso tumbig ukram papa. Tagbungay. Hawa day. Garaon jud ka ajo. Garaon jud ka. Ano na guys. Ato pa dato padabdaban po to dato to ah. Ito ah. Masagbut. Di ato dato diri ba na ah. Na di wire na. Tungod. Kada butong. Pada plinde kini butong day. Oh, ni butong na lansang. Gali ang tumban mo na. Kala ko hiko na kay Hinay. At muka. Okay, hawa na bi kini lansang Ilya. Dara ta dali. Lagi ta ka, bibi. Hawa na ajo kasunod di papa. Das pa pag butong pang dudad to. Pakahoy liya tao. Pakahoy liya dia. Iya. Andi. Tao, kahoy ka dito kao. Yo day kay ma kuan ka day. Tora. Paghinay ha. Kau, paghinay kau. Guys, nahinlo na guys. Dada na amang nang gardinan. Wala na. Tamna ng papag ukra. Og kubasa. Nalami pa buton sunod guys. Terus, manerek na di na pang tumutubas mga kabataan. Yan na guys, ang mga pamaghaan ni Gabriel Ron. Tapok na dari. Yeah. Day, tabang tawang paghakot si Inday Kim. Kapoy ka be? Ha? Dali ka tantrapuhan na imong liig. Nansan na na? Kapoy ka. Kapoy ikaw. Still lang, yun ako ikapoy ko na siya guys.